So naay gihatag na healthy tips ato ang kuan, ato ang lumo na si Kalok Alike Jackie Chan. Ha? Unsa na siya Jack sa tambal sa Bitin. ha? Bitin, iro. Di ka pa ako na. Dili ka pa akon kung Dala ka liso na. magdala kag liso ani. Wa, nade ni liso sulod ay. Iskita ba na. Sa to matanom ni. Ay wa ani. So tambal daw ni mapakang kag bitin og iro. Sana we? Asa na? Ada aja kay. Pangkamgot din ako na dito sa mga. Ha? Ipangkamgot din ako na dito sa mga. Balik kaya na. Pag-abay kay. Asa na? Titiro na we? Kuan sa mais. Ha? Mga sagong sa mais. Oh, mga sini. Mais, sigara. Nya, Bitin na ni. Dili mo ka na di mo. Nakakadakay ngayon ni surbos. bitin ra sa iro na. Bitin, iro. Di ka pa ako na. Kanang mga uban na hayop mananap. Mo ka yun. Iro, may mga pulis mo ah. Ah, dili ka pa akon pag manaka